Sulod sa usa ka hotel sa Bahada Davao City, gihisgutan sa National Economic and Development Authority kun NEDA 11, Philippine Statistics Authority o PSA 11 ug ubang ahensya sa gobyerno ang economic growth sa Davao Region sa milabayng tuig. Sa gihimong 2023 report on the economic performance of Davao Region kagahapon sa buntag Abril 25 nasayran nga ikalima ang Davao Region sa fastest growing economy sa 17 ka mga rehiyon ug ikaunom nga biggest economy sa tibuok Pilipinas. Sa report sa PSA 11, misaka og 6.7% ang ekonomiya sa Davao Region sa tuig 2023. Matod ni Randolph Anthony Gales, ang officer in charge sa Regional Statistical Office sa PSA 11, nga ang datos gikuha pinaagi sa Gross Regional Domestic Product o Gross Regional Domestic Expenditure. Nakaschedule tayo na ma-release by November. Bali yung GRDP ng probinsya. So, meron tayo ginagawa yan ngayon ng PSA. Sumala sa PSA, nakabuot sa Davao Region ang 1.02 trillion pesos nga kantidad sa ekonomiya nga kakompetensya sa ubang mga lugar sama sa NCR, Central Luzon, Calabar Zone, Western ug Central Visayas. Ang 1.02 trillion pesos ng ekonomiya sa miaging tuig mas taas kung itandi niadtong tuig 2022 nga naa lang sa kapin 900 billion pesos. Sabi ni the contribution of Davao Region, that's 0.3% for the total growth. For the Mindanao, that's around 0.9% to the total 5.5% growth. But I think yung sinabi ni Sir, that's share. That's the share of the Davao Region. More likely kasi, I'll explain na lang na Sir. Siguro dun sa NCR, which is the highest or the biggest economy, it is driven by the services based, no? Mas marami talagang transactions in terms of service doon. Sabi ko nga Sir, the economy of the Philippines is already a services driven na tayo. So siguro nag-start pa lang umakyat ang Davao. Maraming nag-generate na complementary job, no, specifically when it comes to tourism activities. And of course, investment ready may be in the form of investment, especially direct investment coming from our private sector. And perhaps in the medium to long term, as na-mentioned with kanina na yung establishing really the region as an international logistics hub of Southern Philippines. Looking at it, it's a long-term, medium to long-term vision, but this will really perhaps specific, a game changer for the region. For specific details, siguro na if you have an interest, ano talaga itong idea na ito, this is a particular chapter natin Davao Region Development Plan. Dako ang natampo sa arts, entertainment ug recreation sa economic growth sa Davao Region nga labing paspas ang pag-uswag nga gisundan sa accommodation and food service, transportation ug storage. Subay sa report, ang sektor sa agrikultura, forestry ug fishing ang dunay pinakaubos nga kontribusyon sa economic growth sa rehiyon. Pero gipasalig sa Department of Agriculture 11 nga positibo sila sa pagpalambo pa sa agrikultura karong tuiga, ingon man sa mosunod nga mga tuig alang sa stable food security sa rehiyon. Gipaningkamutan sab ang pagpalambo pa sa employment status aron mahatagan og trabaho ug panginabuhian ang mga unemployed nga mga Davaoenyo. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.